Drama presents Handumanan. Ano ba na siyang kaagi karoon? Magiging sa kababay nga taga San Carlos, Negros Occidental. Nga tumatatampang nagdasingan nga Olive. Na ako'y good news nimo. Unsa man ma? Na-promote si Papa nimo. Kapitan na siya sa barko, nak. Mao ba ma? Maayoy noon. Og naapag-iusa ka good news. Adto sa tamamuyo sa Cebu. Adto na ka mag-college. Di ba mao man imong gusto? Yay! Salamat ninyo ma. Salamat kayo, anak, ha. Hasul-hasul gid ka na mo papangita og bay. Usaon na ikaw ra man among kaila din Cebu, good. Ay sus, uy, mura ba ya kag dili best friend? Happy sad ko nga naan na mo din sa Cebu kay duol na kaahita. Mao gyud. Dili na LDR ang atong friendship. Marigid po mga batanon ma, tita. Oy, by the way, birthday sa imong kinugos inig Sabado. Adto mo sa bahay, ha? Sige ba? Tanawa na. Gwapo ang singer, oh. Nindot po gid og tibo. Dili na makakabaw ni Papa mauwi. Ha? Dili para ako, nakoy. Para imo ba? Aw, pinagkupulihan na ni mo sa papag batanon. Dili gid na ay noon mahitabo na. Love kay nako si Papa nimo. Olive, ila-ila mo, si Teo. Suki na po na banda. Teo, si Olive, anak sa akong best friend. Ako sa daing best friend si Mary. Wapo kita siya tinawad. Samot na nga, naasya sa doon. Nice to meet you, Dong. Nice to meet you po, ma'am. Hi, Olive. Hi. Anet, magkuha ta og dessert na. Oh, sige, kuya, ganti ka. Excuse una ninyo, ha? Oh, naumiyak mo lang kalit ang tuwa. Murag ituyo, no? Pwede ko matapad? Sure. Sakitan sa kumba basig katawa ni mo, eh. Upo sa gay kagalipay, good. Gikamay na ko sa kong kauban. Mamauli na mi. Pwede ko mga isi mo number. Ha? Ganahan kong makailapan ni mo. Nindot kay kay kastorya, good? Sige. Total, ganahan masag ko makitabi ni mo. So, wala problema. Congrats, Olive. Gift na ko ni mo. Hala, okay raman good og may gift good. Dili pwede, oy. Graduation good mo ron. O birthday pa good mo. Salamat ha. Happy na kayo ko. Si Papa na lang ang kuwang. Happy birthday, Olive. Papa? Abi na kung dili na ka mauli. Mahimo ba ko na? Double celebration, eh, unya, wako. I love you, Papa. I love you too, anak. I love you. Nausa kayo tipan doon sa bahay, nak, ha? Sige pa. Olive, pila na ko kabuhan nga nang uyab mo. Pwede na ko na masakton.
Ha? Sure ka? Isugot ako nimo. Lagi. Yes! Ha? Magpakasal na mo? Opa. Nak, dili pa man mo dungay nga nagkaila ni Teo, dili pa? Ayaw lang mo pagdali. Usa ba yung trabaho ni Tio Rak? Inapta ka na iyang kita. Simple naman sa nagkasalangan mong gusto, ma. Pa. Oo, sige, sige. Pero gusto na ko nga maeskwelahan og marine engineering si Tio. Aron ako sa pasang trabaho sa barko. Samtang may connection pa ko. Salamat, ma. Congrats, babe. Salamat, babe. Salamat sa kayo ninyo. Ma. Pwede ka mo sugod trabaho sa barko, Tio. Yes. Salamat, pa. Kumusta ka niya, babe? Ilang kabuhan man di kang wa makontak. Lisod kayo ang signal, babe. Ingon si Papa ni Mama nga nidunggo mo pag niya buwan. Walagi ka mo uli. Aha. Kuan, kadiyot ramang gud ni babe. Ilarga ra sa dayon. Gimingaw na baya mi ni baby ni mo. Sige lang, babe. Para ramsan ni sa tong pamilya akong gibuhat ba. Sige na, babe, ha? Matuog na ko. Tuka na kay ko. Kapoy kay akong lawas din eh. Okay, babe. Bye. Kadiyot na lang kayo may magka-istorya. Kapoy gud siguro kayo yung trabaho dito. Kaluoy sa akong banan. Hilom na, nak. Ay, nasigigilak. Sa maning akong kapo. Nak, dahil langita ni mo. Ha? Kinsa man, ma? Pa! Nauli lagi kang galit. May problema pa. Mag-istorya usa. Mag-andam ko og snacks ni mo, pa. Hmm? Pa? Nganong imo kong gitutukan og ingon ana? Oh, anak. Huwag yung ka mahibaw. Sa unsa pa? Nailay babae mo ba na? Unsa? Isigyan ko siyang badlong pero dili siya mapatuo. Nagkagupot mi sa barko. Gituyo gid ako nga sa personal kasultihan. Kano sa mo mular ka ang barko pa? Sa sunod adlaw, nak. Hi. Igsuon ko ni Theo Kapigas. Asa ang iyang cabin? Straight lang, ma'am. Nasta mo eh. Salamat. Ay, kalain sa akong gibatik. Grabe nga akong kulpa. Sayop lang unta si Papa. Oh. Nana ko sa atubangan sa bultan ni Theo. Yes? Ay, sorry miss. Nasayop ko ang kwarto. Kinsa na? Theo, Kinsa ni siya, babe? wow. Babe, ha? Ayaw ko gunit eh. Kinsa nga, babe? Ako? O siya? Salbahis ka? O kay kabaos? Pagkakadnaong? Nganong kaingon mamini mo ini? O sa may sana mo ni mo? Kung nahibaw pa mi ngayon, di ay ka nagklasiya sa tao, may pagwa na lang
sa iyang gibuhat. Dinhi na lang ko